Mayong bundag mga ka-wonder, live kita karon diri sa ilawom sa Marcos Bridge, pabor sa Barangay 17 ng atong syudad, aron sa pagpanghatag sa mga ayuda sa mga nasunugan sa Barangay 17. Nagkinahanglan og tabang ang atong mga ka-wonder sa Barangay 17 Cagayan City nga naapektuhan sa sunog. Sa dunay sobra-sobra nga mga blessings, grasya, naghangyo kami sa inyong donasyon sa bisan unsang porma. Labing ikinahanglan karon sa mga nasunugan ang pagkaon, sinina, hygiene kits, medisina o bisan cash alang silang dinali-dali nga pagbangon. Sabot mo atag og pagdonar, pwede ka mong mo-chat sa to Facebook page or mo-contact sa numero nga Wonder Radio Station nga mao ang 0917-125-5737 o kung mo padala ka mo via GCash 0955-159-7511. Walay gamay o dako nga tabang. Ang importante, nihataga. Bisan unsa nga donasyon, dako kayo nga ikatabang sa ilahang pagbangon. Kagawad, may imbunta ko si kompleto pangalan nato gani? Ako si Kagawad Abraham Abelianusa sa Barangay 17. Alright. Kagawad, unsay may kasulti sa council sa Barangay 17 nga naikahatag karon ang Wonder Radio Cagayan de Oro. Salamat kayo sa inyong initiative nga inyong gihatag nga pagtabang sa among barangay, labi na gyud sa mga panginahanglanon sa among katawhan, mga residente nga naigo sa usapod ko nga naigo sa among sunog sa barangay. Unsa kada kong tabang Kagawad nga mga used clothing nga gaabot every now and then? Dako kay siya og tabang, at least sobra-sobra ang clothing karon. Sa among banta-banta murag dili na gani namo makuan kay pipin na gyud daghan na. Ang amo lang gihangyo karon sa katawhan sa Cagayan de Oro nga naa sila ikahatag tabang nga unta kanang mga hygienes, kanang aside sa panglawas sa mga kabataan, pampers, sabon, mga dili na to ikalikan bisan na kanang sa gamit sa mga babae o unsa na kanang mao na siya kinahanglan jud na siya. Kay ang aside sa mga bugas murag complete na may kadaghan kay nag-initiative water daghan gyapon kaayo. So mao na ang among gikinahanglan karon kining hygiene, sabon sa kanang pampers sa mga bata kay in behalf halos pamilya na yung mga kabataan. So in behalf sa amo ang mga clothes wala kay mi successful na gid kay mi pwede naging daghan na baga. Unsay sistema nga gihimo karon Kagawad para nga insaktong pag-distribute sa mga tabang gikan sa gawas? Ang uban basta daghan ang mag-abot-abot katong nakaplastar mo tong among gabasi mi sa lista sa DSWD katong makalista mo tong maglinya. So tungod sa kadaghan sa nangabot nga ayuda ginag-advise si kapitan nga tapukon lang diha naay amoy area nga
punduhanan nga dito pang tapukon aron nga maangay kay di man gud ingon nga mahatag sa uban kay ang uban bisag wala na sunugi mulinya. So mao to among ginabuhat nga ang kanang tanan nga mga gihatag nga mga kanang ayuda among gitigom giusag gitampo gibutangan among budiga para nga pag abot sa panahon nga wala na kay ug amo na siyang ihatag tanan mapuno ilang tin sa ilang ayuda sige mi hatag dito. So nagpundo mi karon sa among budiga nasa barangay, nasa budiga ni kapitan, nasa barber shop, mga tubig mao na among ginahimo karon. Kagawad, unsay mo may kasulti mensahe sa mga nagtanaw karon sa Juan de Radyo kagayan di oro, especially katong mga panginahanglanon pa ninyo kagawad mensahe panawagan. Go ahead sir. Akong panawagan sa ani nga radyo, Commander Juan de Radyo. Juan de Radyo. Salamat kayo sa inyong pag-interview kanako is barangay official din sa barangay di City nga ang akong ipaabot ani nga istasyon nga kanang needs namo kanang para sa mga kabataan. Mao na nagpasalamat ko ani nga radyo kay Inbiap live man ni siya, di ba sir? Naka-live man ni siya, makita man ko ninyo din sa kuan sa inyong stasyon o sa inyong mga FB. Kana ang among gikinahanglan kanang mga initiative alcohol, sabon, pampers sa mga bata, gamit sa mga kababayan. Mao na ang needs namo karon. Kay parte sa pagkaon foods, successful na gyud kami pero kung napa mo ihatag amo pamandawaton kay taas pang adlaw nga among pabuton sa among kalisod nga nakatin kami karon. Kagawad, daghang salamat og maayong buntag. Salamat sir sa inyong pag-interview kanako ug daghan jud kaayong salamat sa inyong pag-interview. Tanan-tanan nga naghatag og suporta sa Barangay 17. Salamat kami pinaagi sa pamunuan ni Kapitan Antonio Terbiri ug kanako Barangay Kagawad Abraham Abiliano sa isip Committee sa Peace and Order. Salamat mi magmalinaw sa. Og mo kato ang pinakauli nga paghulagway sa Juan de Radyo team diri sa Marcos Bridge, Barangay 17 ng atong syudad alang sa mga nasunugan sa Barangay 17. Ka-Juander Patrick Tablon ang pinakamasaligan sa serbisyo publiko, Juander Radyo.